Dili lalim malayo sa pamilya, ug sa lugar diin asa na anad ka nga nagpuyo na. Apan ingon pagani, adunay mga sakripisyo nga kinahanglan nimo buhaton aron kita makalingkawas sa kalisod dinhi sa atong nasod. Hinungdan nga pipila sa mga Pinoy karon ang nanimpalad. Ginastudyuhan, ginaila nila ang mga kultura ug lengguwahe sa ubang nasod aron sila didto makasugakod. Kumusta kaha ang ilang pagpangita og sapi? Ginaunsa kaha nila pagpahid ang nag-awas-awas nga luha ug singot tungod sa kamingaw sa ilang pamilya ug sa kakapoy sa ilang pagpanarbaho. Aduna kahay mga higayon nga nagpasalamat sila sa Ginoo sa ilang nasugatang pagsulay o basin ilang gibasol tungod dili na nila kaya ang ilahang mga problema didto. Maunang karon mga kasama, atong sayron ang istorya sa usa ka millennial nga seaman ug giunsa niya ug unsaon pa niya pagsugakod sa mga pagsulay nga iyang naagian ug maagian pa. Si Ray Floyd Santander, 23 anyos, taga San Miguel Matina ni syudad sa Davao, upat na katuig na narbaho isip usa ka seaman. Adunay pipila sa atoa maghunahuna og muingon nga ang mga seaman hayahay matud pa ang ilang trabaho kun itandi sa ubang overseas Filipino workers kun OFWs. Apan sa pakighinabi nako kang Ray Floyd, iyang gisaysay ang kalisod sa iyang gipiling propesyon. Isa ka seaman, mga struggles na ako na encounter na ako sa barko kay kanang syempre ang una kanang mapalayo ta sa tong pamilya. Syempre wala ta nasanay kay tong bata pa ko sa ilajud ko sila akong mga kauban, then tong nana ko sa barko dili ko sanay na wala sila. Tapos kana pong night times na mga kalamidad na ma-encounter among barko moagi sa especially Pacific man ang travel sa among barko. Syempre nadra mga balod, dagko na mga pusog na ulan. So mga inganang struggles and also kanang mga kauban nimo sa barko kay syempre lahi-lahi man sila og mga attitude. So dapat makisama lang tagtarong sa ilaha. Gani iya usab gipasabot ang kabahin sa ilang income isip usa ka mamumuo nga nakabase sa kadagatan. Tinuod na sila na dako og income ang seaman pero ang kwarta dili ginapunit na sa barko. Ginatrabahoan na mo na siya, ginahaguan. Naga-income pero dili man gud mi nagagasto sa barko. Kali ang mo lang ginagastusan is kanang pang-load, pang-internet kung mudunggo mi sa isa ka perto para ma-communicate among pamilya. Usa lang si Ray Floyd sa libuan ka mga OFWs nga nanimpalad aron makatabang sa ilang pamilya ug nagsakripisyo aron makalingkawas sa kalisod. Bisan mapaland base o sea base man, lahi-lahing pagsulay ang nasugata sa mga tawo diha sa ilang pagpanarbaho. Apan sa mga higayong mohapak ang mga problema nga daw murag kakusgon sa balod, mas nagapaduol si Ray Floyd sa Ginoo. Siyempre nagapatag kusog sa pinaagi sa pag-ampo nato sa Ginoo na hatagan lang tag maing lawas ag atang pamilya, ginaampo lang jud nato permente kay wala na may laing makatabang sa to kundi ang Ginoo. Wala ta kabalo unsay mahitabo sa to sa barko, wala ta kabalo na nagatulog na ta, diretso na day natulog na jud dayto for antud sa anturan, wala ta kabalo sa mga mahitabo. Kaya more on pray lang jud ta kay God ug salig jud sa iyahan. Dakong pasalamat ni Ray Floyd ngadto sa Ginoo sa proteksyon ug giya nga gihatag sa iyaha, lakip sa iyang pamilya. Bisan pa man sa pagsulay nga iyang mga nasugata, nagpabilin ang iyang lig-on nga pagtuo kang Hesukristo. Matud niya, nga bisan wala sila church service o fellowship sulod sa barko, kanunay ang iyang komunikasyon diha sa Ginoo. Gani og makababa na siya, ginasiguro niya nga makasimba kauban ang iyang pamilya. Ginalauman karon ni Ray Floyd nga makasugakod sa propesyon nga iyang gipili ug nang hinaot siya alang ngadto sa mga millennial ug ubang OFWs nga adunay ginaagi ang kalisod sa pagpanarbaho nga unta makalahutay uban ang grasya, gugma ug maayong relasyon diha sa kahitasan. Based sa akong experience, ang ako lang mahatag na mensahe para kaninyo is kanang more on faith lang jud ta kay God kay kung wala siya, wala man sad ta ginabutang niya kay dili lang man sad sa ato ang sarili ang na ginabutang. Balik kung unsa may nasa inyo ha, ato lang jud siyang dawaton. Kung unsa may mga problema, iampo lang nato sa iya ha. And more on kay sa ako ang sitwasyon dapat positive lang jud always, dili ta mag-isip ng negative kay kung
mag-isip ta na puro negative, ma-depress lang ka, tapos especially mo na to madungog na dagag magpakamatay kay syempre wala tayong mapagawsan sa itong mga gibati kay tungod kay layo atong mga pamilya bali. Ang ako lang jud ma-advice is positive lang ta always. Lahi-lahi man taog masugata nga mga pagsulay, apan hinumdumi. Ang Ginoo anaa sa atong kiliran kanunay. Mag-uban ka nato, hangtod nga kita makalingkawas sa mga kalisod nga atong naagian. Bit-bit ang mga pagtulunan nga atong magamit sa moabot pa nga mga suliran. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Hebrews 13:5. Dili ko gayud ikaw pagapahikabsan ni pagabiyaan. Alang sa Upland Redemption 2018, Radyo Manrens Barbarona, Tatak or MN.